Okay. Guys, sige, sige. Skill nga talaga din. Skill nga talaga din. Ang kamba na yan. Skill nga talaga. Kalaparas, kailan ito laban talaga? Oh, dapat buwaran. Buwaran. Mapalingkit pa na si Dugan. Panadayawan nga talaga. Wala matatayo pa. Ang problema yan. Limit niya. Kalaki ko. Ay, belum apa benar. Nakita ko na daw. Ay. Tibay.
Bengal. Yun! Galing talaga ito. Grabe ah. Practice kami tatay Jerry ko ato. Uy. Nice game.